Nakatuto karon ang mga pagpaningkamot sa 10th Infantry Division sa pagbungkag sa underground mass organization o gikonsiderang white area of operation niini isip kabahin sa nagunang marching order ni bagong 10th ID Commander Major General Alvin Luzon. Sumalat ni 10th ID spokesperson Major Ruben Gadut, kini nga grupo ang nasuta karon nga pinakaduol og potensyal nga hinungdan sa resurgence og recovery sa rebuilding NPA o communist terrorist groups. Gipasabot usab niini nga bisan wala kini gikonsidera ang hulga nga armadong klase sa grupo, apan kanunay gihapon ilang monitoring, ilabi pa nga dunay mga reports nga nagpadayon gihapon ang meetings niini ug hinay-hinay nagaimpluwensya sa mga sectoral organizations. Dugang sa tigpamaba nga kinahanglang dili pakampante ang maong underground mass organizations, sanglit aduna nay pakig-alayon karon ang 10th ID ngadto sa legal practitioners aron masubay kung padulong ba sa teroristang grupo ang malikom nga logistics ug financial support ni ining naasoy nga organisasyon. Pagpaklaro ni Gadot nga subay sa Anti-Terrorism Act of 2020 ubos sa Section 12 sa Republic Act 11479, usa ka kalapasan ni ini nga balaod ang bisan unsang matang sa paghatag og material support sama sa tuluganan, kwarta ug uban pa nga subject sab sa Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012 nga dunay maximum sanction nga reclusion perpetua ngadto na sa life imprisonment kung mapamatud-an nga kabahin sa nahimong gigikanan sa mga suporta alang sa usa ka terroristic act. Nagsunod usab niini nga silot ang uban pang legal actions sama sa pag-freeze sa tibuok assets samtang anaasunod sa bilangguan ang nadakpan. Sa pikas bahin, nasayran nga bag-uhay lang ning bulan sa Nobyembre 2025, hingpit nang gipulihan ni 2-star rank Major General Luzon si retired Major General Alan Hambala isip 10th ID Commander kansang aktibidad gipahigayon sa Camp General Manuel Yan Sr. sa Barangay Tuburan, Mawab, Davao de Oro. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy, mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.